yung kaayo sa Ginoo kanato sab. Ato dayong imbitaron ang atong kaugalingon sa pagpamati o pagpaminaw balik sa maong pagbasa sa Ebanghelyo, no? Mga pulong ni Jesus, dili lang pulong sa mga tao. Ngano man, kay kung maminaw lang tas pulong sa tao, nga giila lagi nato nga balita. Lalisonon pa ang maong balita kung maayo ba o dili. Mo na nga paminaw na to ang balita nga maayo nga gikan ni Jesus nga mupasabot, mupalahom sa mga pulong sa tao nga atong nadunggan. Kay lagi dili ikalimod nga sa dagang higayon magadungog tag panghitabo pulong sa tao nga ibalita. Kadaghanan na tumutuo dayon, no? Og sa pagtuo nato sa mga pulong sa tao nga gitawag nato og balita, muhimo din tag atong gitawag og interpretation and conclusion. Ato ding hubaron, maulagi, mao gid na. Kadang duha ka pulong ba, maulagi, no? We're using our mind. And then we give a conclusion, mao jud na tinuod ka ha. So, daton din nato. Unsa may gitawag og balita nga na ilang nadungog nga gihatod nila ni Jesus. Kinsa man ang mga gipamatay didto sa halaran ni Herodes. Ni Herodes nga nagduma sa maong panahon. No? Kung atong ibutang sa itong kagalingon, halaran, mahalal. So, nagampo, nagsimba. Sa atong version karon ingon ani. Anilitan kita, no? Natay gitawag ba? Ay, nanimba. Kanala, sa word ha? Kung sa tao, nanimba sila nagampo. Automatic na dayon, mahatag tag interpretation and conclusion, mga buta na sila. Di ba? That's common interpretation and conclusion. Muna, kay butan man, sa atong huna-huna o pagsabot, sa ato pa, kung naay mahitabo ni ini, maglisod ta. So, din panalitan, God forbid, rakrakan ta din bumbahan ta din kung sa panalitan, sa mas mga hitabo nga panamas-tamasan ang pagtuo diha sa balay alampuanan, pamatyon ang nanimba, bumbahan ang simbahan tanan. No niya, dayon, bagtingan dayon. Kung sa mga itong hatag konklusyon, mingunita, may reason na ngamatay sila. Can we interpret and conclude that people inside the church praying, expressing their faith and worship to God is bad or good? No, it's not our task to give interpretation and conclusion. Dili ni atong katungod sa pagsulti, paghubad o paghatag og konklusyon nga ang iyang gibuhat, iyang binuhatan mauna na kaysa daghang higayon di ra ba tinuod. No? Muna balik-balik ko na to. Kano kung kanta ko diha, dili tanan nanimba maayo, dili tanang maayo nanimba. Dili tanan nga butan nanimba, dili butan ang nanimba butan. So kisa may nakaila ni ini. Unang maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Og mamati tan ini ug may itong dawaton. Ug akong balik ko na kasagaran daghan kaayo sa mao lagi ni ug mo na nagyagaw ta. Ikaduha iya pag gitandi aron makadungog sa mga tao giningon siya niya katupod nga natumbahan sa tore, no? Ay natumpag ba nay tower na tumpagan na. Mingon po to ninyo, mingon po mo nga kato sila mga dautan pod. No? It's a general statement, sweeping kayo ba nga mo may ilang huna-huna, mo ilang kulturang kahimtang nga mamatay gani kas makalilisang nga kamatayon. Ang ila ding una-una o hubaro nila interpretation and conclusion, mga dautan mangguna. Umunay dakong bakak. General and sweeping statement. Kay gipamatay o namatay sang ngilngig nga paagi kana sila dautan.
Mo nang gipaladman sa Ginoo. Apan ang kanindot sa Ginoo dili sa mingon nga mao ni mao na. No? Di gani kayo bisan siya may katungod paghatag og judgment. Wa siya maingon nga but anto niya kamo yabag or vice versa. Kundi ingon niya katong duha gipamatay ni Herodes, diha sila naghalad, nagampo sa Dios. Dautan ba tong dili? Is a form of question nga ingon siya. O kato mga dautan ba to? Ang natumpagan sa turi, mga dautan ba to? Unsay ang tingog? Kamu usab o kita mga matay gihapon. Kung sa yung kisay dautan, so ang yung gitutok ipaladman nga, death will come for good and bad people, you and me. But what is more important is to prepare the coming of death. The coming of death sa atong tagsa-tagsa o galingon. Giunsa na ito pagpangandam dinhi, kay dili ang buhat sa kaayos dautan nga atong nakit-an, mo na'y hinungdan o atong tagaan o hukom. Mao na ilaha, og napriso sila nagapos sa ilang tinanawan, sa ilang kultura o kahimtang, og ang pulong sa Ginoo dili makasulod sa ilang dunggan o musulod sa ilang kaugalingon. No? Ato lang isumpay sa tuwa, ilang tong panahon, no? History man to. Ato dadon na to sa atong karon, no? Ato karon, reality. Oh. Daghan kay madungog na to, panalitan, okay ni, Jesus kumunom gini kain, sige balik-balik. Oh. Pag abot sa COVID, yun klaro man na, di man ikaw ako, kita man tibo kalibutan apektuhan. Tanaw gilitok sa mga tao, dagi kastigo na tas Ginoo. Ug ako tanong, ha? Unsa to? Unsa to? Ako di ko maingon nga yes or no. Ngayon ko, maybe. Isa mo ko yung kastigo sa Ginoo. Kayo di ka usig ibuhat sa Ginoo. Labaw pa rin ka sa Ginoo. Ngayon ko, maybe. Pero paladman na to. Ngano ka na? Kada ba? Di ka usig taghatag og judgment and conclusion. Makikita na. Pero di ta kayo mamalandong. So, prior to interpretation to the happenings around, no? Unsa nang mga panghitabo sa palibot, please do not give a quick conclusion na this is it. This is a punishment of God sa mas labaw pa ka sa Ginoo. Ibalik ko na nato. Why are these things happening? Nganong nahitabo man eh? Unsa kay mensahis Ginoo? May pangungutan na ba? Unsa kay mensahis Ginoo para nako, para nimo, para natong tanan? Imo na ilaha. Ug maayo gani yung pagpuyo, adunahan ka sa ilang panahon ha, ilang kultura ambot ka karon, wala ko ka hibaw unsay ilang kultura sa mga Hudiyo. Nindot gani mong kinabuhi ang tan-awon sa katilingban baga daghan kay ko, nindot taharuhay ka dato ka panlitan. Inunde nila wala gipanalangin kas Ginoo. Ila man na. Nya masakiton gani ka, daghan ka mga kuan ka atong tan-awon sa panahon. Kung ka ba ka ng PWD, People with Disability, dagi kastigo kas Ginoo. Tinuod na. O, muna, ibuha mo gani ay kung apila. Kanang apil ta, tinuod ka na. Mo ka namin sa Ginoo, nga naman na. Dili ni pagbuot sa Ginoo, apan itugot, okay, ako na rin nabungatan ako, no? Di magbuot ang Ginoo, kasakit, kamatayon, tanan, no? Kanang ito, daga kayong dis, basta itong kinabuhi, no? Destruction, disease, devastation, death, and all, tanan, dili nakabubuton sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo, salvation. Kaayuhan na to, pero nganong naama na? O mo na ito po tanon, di tamatag question, nganong naama na? So, atong patingugon ang panghitabo, nganong naana? So, na ako'y ako alam na nga paagi. So, kanang tanan, kaingon ako ha, destruction, devastation, disease, tanan, mga and death. Bunga na sa epekto kaniadto kanang gitaw to nga atong pagsupak sa kabubuton sa Ginoo, no? Ano epekto sa sala ug gidahan na to hangtod karon hangtod nga moatubang tas Ginoo. Ngano man ni siya mo na ingon nga diha na nang daan apil na dagan sa balaod sa kinayahan. That's one ha, tawag ko upat. Kini siyang tanang magkadautan ani gitawag na siyang napanghitabo sa upat ka paagi, no? Atong nanganlan ha, gitawag na to na one natural. Bagyo,
tanan, sakit, o tanan. Ang kapait lang ani kay bingon na to, dagi hatag sa Ginoo. Ayo sa lagi. Dili kita Ginoo. Natural diha na. Masakit ta, mamatay ta, tanan-tanan. Muna, di na malalis. So nga na to, natural ka na bingon ta. Ay diha naman ko na daan natural na siya. Di na malalis. So di na to laliso na. It's a natural and it's enveloped by the natural law. Sa balaod sa kinayahan, ikaduha. O derang ikaduha. Anong naama na? Tanan kinita ng mga kasakit, magkatalagman tanan. Nga nung naman na, gitawag ikaduha og accidental. No? Accidental. Kay ka, natural pananglitan, pero kalit lang ka, no? Accidental, ituyo ba? Wa matuyo, pero mutungag yun. Walang tuyo Ang natural, dihan nadaan. Pero ang wa tuyo muktunga gina siya pananglitan ikaw lakaw-lakaw kas kasada aron di ka madamang padaplin jud kag maayo no okay inilabang mo sa kasada to the right to the left mo ana jud kag babay di agi and then above tanaw sa nimo kabisig na replanong wahagsa nimo no di ba ana sa tanaw ka padaplin jud ka okay ni padaplin nimo ang sakinan di man mo agis kasada ikaw may igon accidental man na nya mo rin na tag-an so di na malalis, ikaduha. Ikatulo. So may ikatulo. Intentional. O kining ikatulo, wa kay ni tutuki nga sa dagang higayon kay gisulti nako no mga katalagman kasakit ana mao ni kasagaran nga tinubdan apan dili sa tanan ha. Natural, accidental. Kining ikatulo, intentional. Muhatag ako example, kamoy mangitas inyo example. Pananglitan, ako kasi sa pagapari lagi. Balik ko na ko ni, aron maklaro ikatulo. Kana, tanawag natural ba na? Tanawag accidental ba na? Okay. Kaning gitawag mga masakiton nga, lalaya na mo pag tugpok nga tus kinabuhing dayon nga maandam. Anang usa ka tawo pananglitan nga, napuno sa bisyo si inom pananglitan na ug tanan na daot ang iyang lawas o sagaran sa mga lalaki mugahi na ng tiyan ana muna na nga giatake ang iyang atay no tawgon na nila mo na di balikas ha o nalata na mga atay gahi na iyang kuan na mo na gitaw og giatay no giatake ang atay sa iyang kabuang pangutana is that natural is that accidental mo na klaro ba. Isa minabuhat, anak. Ug sa dagang higayon sa mga nibiya na sa kalibutan, nagabot ito, no? Na pa ng pagkumpisal, ng trabaho, paghatag sa katapusan, ng sakramento, hilog sa masikton. Kadaghanan yan ni Ana, no? Kadaghanan, ha? Dilitan na, kadaghanan yun. Umingon na yun. Ngano ako may kitagaan sa Ginoo ni Padre? Ngano ako may kikastigo ni ini? Dramaturgo. Nung ila pa, Amard. Stilan. Ako, winolo po ko. Pero di pag-unsa ako, mangutana man sa gudaan ba? Mangutana ko, unsa din na siya, kinsa man ano na, unsa maong mga information na hibawaan, mamo na padre, mawin nga po uban, may resi padre, iyam ng binuhatan. At least nakikita sila. Sige, inom padre, way kaon-kaon, buntag, odto, hapon, inom, hatun, mabuntagan na lang po, sige, inom, way kaon-kaon. Okay, nakita, ha, klaro. Klaro ka information nakita sa pamilya, sa tanan-tanan, umungon sila, ilang konklusyon na siya, balido, kasi sila nakakita, iyamong ko ng kabuang padre. Apa nang hintungdan, wala mo angkon. Terrible. Ganun ako may gitagas, Ginoo na padre. Ang nakasamot pag yun, o pagka-terrible yun, no? Ako ganun ako'y kastigos, Ginoo padre. Mulingi pag yun, nganong dili pa na amo silingan diha, ang mas dautan pa man ako, tanawa na. Wapa mo angkon siyang kabuang nang hatag pag yung judgments uban. Mangamong siyang kabuang ba? You get the point? Sa ikatulo palang daan, muna, i-address na to. Kita kaigo, di tamnawat. Many times, these calamities, distraction, tanan ako, are our own making or makings. Kita naghimo ni ini. And even the COVID itself, no? Lakbit lang ko ani. Ayaw lang, no? Huwag kang magsilita ng patapos. May kapalitan. Kastigo tas Ginoo. Inuha po na. Paladmi. Ang Ginoo ba'y nagpadaan ni ana? Ang Ginoo ba'y kastigo ana? Di mo kunugikan sa Ginoo di ana. Ang Ginoo dili mo padag sakit. Gitubos panganitas kasakit o sa mga sakit, sufferings in the cross. O gitagaag kahulugan by His resurrection, not only from His death.
Ug mo nang mabalik ko sa masigito na, ug kita'y mangita sa tagsatag sa example and version. How do we accept, understand the suffering, pain, disease, maladies, calamities, and death, even death? Are we putting this in one interpretation and judgment? We are punished by God. This is God's punishment. Dili ko sa tua. Basin og kita mo ay nagsilot-silot sa atong kaugalingon diya sa atong kaigsuunan tungod sa atong kabuang wa kitang maminaw sa kabubuton sa Ginoo. No? Namadagan ko sa ikaupat ang muli ta. No? So tutok tayo ikatulo ha. Mo diha gina nagitawag og wa makit-i ba? Apa na ikaupat? Sa may ikaupat ko na natural, diha na accidental, no? Kalitag tunga, wa ta bisan tog bantay. O ang itulo atong tinuyuan, kita gahimo ni ana, Umaw na nga katong mga nangadto ako dayon ka Brad may istorya ko tagtarong Brad ako giino ko prangka ko ba ako din papalayoon na ba katubang mga masakiton nga ako hilugan o kupisalod ingnon ako tagtungod nga palayo mo gamay ha o bantay mo ana ha take note may mambong pisal gani og kanang mahatag sa sakramento los kumpisal palihog ay mo paduol mo nang papalayon mo kay aron di mo makadungog sa iyang sala. Kaya kung makadungog mo sa sala sa nangumpisal, kanang sala niyang gilitok, imuha po na. Di ba kung sa maliko ko gamay, di may uban ni Rep, tapos pangumpisal, na uban nangumpisal, na binamusulod ng banag asawa, hindi pangumpisal, layo pa kayo, una dito. Hindi pangumpisal, mudul-duol man dito, mudul-duol mas pare nangumpisal, kaya maminaw siya kung say sala siyang bana, kung say sala siyang asawa. Naunsa ba na, nangumpisal ka diha, o nanarap ka, chismes, wag ka mangumpisal. No. Iyahana. No, iyahana sala. So siya na, yun ang tulubagos. Ay, pagpaminaw. Kaya sa pagpaminaw ni mo, anak, kanang iyang sala, nahimo po ng imuha. Na it's between him and her and with his God in the sacrament of reconciliation. Di ba? Huwag mo na ko. Mag-istorya ko, tas tinuod, Brad. Unsa magid sa akong nadunggan, ako lang i-confirm akong nunggan, mauna, no? Anong namasangil man kas Ginoo, hapit na baya ka matiklo, no? Pag tinarong, ako ginadaon, baklarohon ako. Sabi mo, palayo mo ha, di mo kadungog sa sala, o di mo kadungog sa kong kasaba. Not only to kill that person in words, no, kundi to help him. Sa linya pa ni Shakespeare, kuhaon ako sa mga sinulat, ingon siya, to be cruel sometimes is to be kind. And at that moment, cruelty is at hand, is a demand. Aron matabangan siya. Tarong ko no dia, Brad. Pagtarong niya, no, kaya na. Gamay na lang, pila ka segundo, impas na ka. Ano man na? Balik niya ba? Ganun masangil mo kas Ginoo. O ganun apilon na ng mga tao, dili ba ikaw ay nagbuhat, sige ang inom, sa matag higayon, nga isulti. Dili na siya katingog. Kung siya buhaton niya, umuhilak. Bati ano ba kayo naog mo? Dili siya bati, kundi iyang gipagawas ang kabati sa iyang pagkatao. Kaya sa atong pagkita, nindota sa paghimo sa Ginoo. Munang mga abog, mahilak ganay mo angkon sa itong sala, nga mahimot ang bati kay now, it's an expression of the weakness within being expressed. Ug atong gihatag sa Ginoo, mo ni Ginoo. Munang atong ni angkonon, kinarong kuno ta. Kada sa ikatulo, asig pamasagil, asig sa panda, ang kuna na. Aron mo, mahimot ang tarong atubangan sa Ginoo. Ako po na, ugang ikaupat, na di masabtan, o dahil natural, accidental, and intentional, na ikaupat nga gitawag sacrificial. Samas gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo, o kita sad nga sumusunod ni Kristo. Tagaantag sakit, tagaantag mabalatian, tagaantag unsa panadiha. Wala o dili tan-awon nga punishment. Dili gani tan-awon nga something natural, accidental, kundi sayano nga pagbana-bana o pamalandong. Wa man gid siguro ko nasa dinagko sa uban. Makanang malandong ka ba? Pero wala mo na ilitok sa panghambog. Nganong gitagaan mo kus Ginoo ni ini? Dili lang mo ingon nga gikastigo kus Ginoo. Kundili, pagdawat niya
nga ako uning ihalad sa uban. Basin sila og mausab. Naningkamot kog mausab. Apan tingali, sobra-sobra sa kong paningkamot, basin kung kining pagdawat na ko sa mga kasakit, sakit, palatian, kamatayon, ngilngig kaayo, bisan ako ni hatag sa kong kaugalos Ginoo, makatabang mis uban, alang sa akong anak nga badlungon, nga disadis, example, alang sa akong asawa, nga di po kaayo maklaro, alang po sa akong bana nga bisyoso, alang sa tanan anak, ako ning ihalad, basin baya, kung makatabang pugko sa uban, wala pa maminaw sa pulong sa Ginoo. Ano di mo ta makahimo anak? Og na ay bati. Ngano ako mangyad yung gusto sa Ginoo? Og na inindot lagi. Ngano di ta maingon, Ginoo, ngano ako may gigrasyahan nimo? Ngano ako may gitagaan og maayo? Ano arang naman ko, pwede gihatag sa uban na inisultihan na? Amo na diha. Because we are listening too much to the words of people around us. Ang balita nga gikan sa mga tao. And instantly we give interpretation, mao di ay, and conclusion na mao gyud. And we close our ears to listening and hearing the words of Jesus. What are we in the eyes of God? Amidst the sufferings and pain and even death, unsa man ta o kinsa ta sa atong Ginoo nga ang kalibutan bisan og bati di masabtan gigamit na to nga dili pasangil kundi kahigayunan sa pag-andam sa atong kaugalingon pag-atubang sa Dios. Ato kuno nang hinugtukan ug mo nay lawom nga buhatunon sa usa ka sumusunod ni Kristo. Bisag bati ang kalibutan o panghitabo sa kalibutan nga di masabtan, apan gigamit o gamito nato sa pag-andam sa sunod nga kinabuhi uban sa atong Ginoo. Manindog.